7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 17, 19, 21. Nito. Masanggit sa diri ko pero. Ay na, oy, pahit na kay. Akong tin ba murag bikugan. Oo, pagkaugma, pamaulan, di man maayo nga. Biglaon. Oo. Padurong mo ba, dik? Kuhay, mong tin! Kuhay na sinilas! Kawanan. Makasangit. Ay, pastilan kasangit pud ni siya ba? Ay, makasangit sa hos. Di pwede. Dara lang ba? Wala lang halin-halin, dara oh. Dili na lang ganun. Wala nila ganun. Mamatay naman siguro ko pa. Ito ka. Uy, uy. Kung sabi anay imong buhok ba? Kusa po na, uy, ika. Mao? Bagong nagod ka daw. Sige na, iya pa. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 40 ah. 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, Ah, kaya 50. 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, Oh. 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60. 60. Ala, Tawad, pre. grabe taas oh. Uy. Ala. Singot na ako ay. Ano ang saman ay? Gapaka-arrange na ba na sa kaldirin kay? Simple saba. Sige na ba? Tindog, tinapulan po lang imo uy. Kaga, pandamay. Itapon sinilas na kuha kay humalang ko ni Gravet. Tawasan ang lupa man to. Humana. Huwa ka ng paa, humana. Masan ito? O sige, hawakan pang paa. Sige, sige. Pagtapon sa nilas, pre, ikaw itsa sa akong sinilas. Sige. Para unsa na? Sige, unya sa na. Sige. Lagi. Nya. Nalutay man. Sige na. Idapat ko. Dami. Makasangit din na siya. Ilayahan po sa anak ko. Paspas. Paspasan. Ang anak, mangkulyan. Sige. Hinangin yung anak. Dati, yung si Paspas. Ay, Ginoo. Sige. Itong sana itong bisi sa kabaw. Mauna ang mga tiguang. Ayun, ikaw ang balik. Aray ko. Ang ganda yung dapat. Ay, sige na. Sige lang. Balay man eh. Pwede man binali ka ba? Lain man binali. Ha? Anong kitna na ulit. Sige. Ginahit sa mga Sige. Aray ko. Oh, take 3. Take 3. Sa atin pa naman pisi. Ano mo man bulitan ayo? Nakay kung taasan na. Ay, kayo. Ha? Kaya nang taas. Di ba, pre? Oh, oh, oh. No. Ha? Adlo. Itagsa-tagsa mo. Dahil Uy, chinilas na ko ang tato. Tiil pre. Sige na. Dalian na ba? Dili daw kuno kabalong animala, so balang paruhon ko. Dali. Eh, Sige na. palapit ko. Oh, dili ko na sa kabalo. Oh. Dili ka kabalo.
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 26, 27, 28, 29, 80. Daw si Prisara.